Kaupat, ipahinumduman ang tanan sa dili pagbilin sa mga basura sa sulod sa simbahan, aging atong pagtahod sa mosunod nga manimbahay, atong ipabilin ang kalimpyo sa atong balay alampuanan. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manao sa kanimo. Idugo ang inyong mga ulog atong anak o ang Espiritu Santo mo punsad unta kaninyo o maggugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasi akong palakpakan lang sa atong Ginoo. See you next Sunday. Kung anong simba mga kaidol. Narang motor na ko dere mga kaidol. Mahaw ta mga kaidol kay gutom na. Nagtatag pahamawan karon. Kuman kumbati ka ta mga kaidol. Kung magpamahaw mga idol, kumbati ka punta. Potog. Alas 12. Paguan paway kadali. Mga alas 4 sa alas 3 mga laban na pugpo. Ingon na nita kabisi mga kaidol.
Higop tarog sabaw mga kaidol, higop tag sabaw. Kay hapdos ng kuto-kuto mga kaidol, higop tarog sabaw. A few moments later.